Gihimong alternatibo karon sa mga dili mo kaon og karne ang mushroom o uhong nga mo'y gipasanay sa pamilya sa mag-uuma sa bukid sa Sirao ning Dakbayan sa Sugbo. Naghatag usab kini og panginabuhian sa mga tawo sa dapit. Busa suruyon ta ang ilang mushroom growing house sa report ni Alan Domingo. Inay sa rapat gawanang sa kayutaan sa sulod lang sa Dao Balay, naghimo sa ilahang trabaho kini mga mag-uuma sa bukid. Gitawag kini og mushroom growing house diin din higibutang ang mga fruiting bags sa mga cultured mushrooms. Bag-ulang na ani dihang gibisita sa Balitang Bisdak apan naapaghihapoy mga bag-ong turok nga dali rang mutubo og anihon na usab sa sunod nga adlaw. Wa pay usa ka tuig ang ilahang mushroom garden apan walag tuo na ang demand sa mga mahilig mukaon ini. Nagpasabot kini nga dunay dakong market ang mushroom. Na-jud siya market, sir, especially for kanang ingredients, for high-end restaurants, for pastas, vegan restaurants, pizza, na-gyud. Kini ang libuan ka mga fruiting bags sa mga mushrooms diri sa ilahang mushroom grow house. Dili sa yon ang prosesong giagian. Inubanan usab sa taas ka pasensya o kakugi ang ilang gihimo aron lang mulampo sila sa ilang panginabuhi. Sa iyon tanahon apan kuti o gikinahanglan nga mahasubay sa saktong proseso ang pag-atiman sa mushroom. Gikan sa mga materyales nga gamito nini o ang pagtimpla sa haom nga temperatura aron dili madaot ang mga uhong. Dili usab basta-basta nga makakuha og sawdust ug ubang sagol nga gikinahanglan. Kinahanglan jud ka kanang good quality sawdust, di lang ka pwede mangayo og kanang random sawdust somewhere, and then it has to be hardwood. So kanang mango or kanang mahogany pwede ra na siya. And then i-mix na nimo og lime and then tahop, molasses. Bago man alang kanila ang pagpalambo sa mga uhong, apan naghatag kini og dakong tabang sa mga tao nga nagtikad sa luna sa pamilya ni Connie. Gawas nga nakahatag og dugang kita ang mushroom kanila, nagpadayon pa usab sila sa pagtikad sa yuta nga ila ra usab ang abot. Kini ang hashtag spread kindness sa pamilya ni Connie ngadto sila mga trabahante nga giisip na nilang pamilya. Kayo mo kinabuhi diri. Sukad na abot si ma'am sa mua. Okay na. So nakakuan yun mo? Nakatabang si ma'am sa mua kinabuhi. Natibok pamilya man ako ng puyo diri. Kani among yuta diri, sir, wa jud nagamit for how many years. So niana ko sa kumbana nga sige kanang kuan na lang, let's kanang ask our farmers nga walay land sa community if ganan ba sila mag-farm sa ato nya. We don't ask them for rent, wala sila rent, wala sila kuan lang yun, let them kuan lang ba make their own living here. Yes. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.